Son. Tingnan ako, kita ko. Uy. Morning pan bay. Ako Ako ni. Ako bay. Naamoy. Ako na bay. Ikaw kay ako lawas mo kani mo ha oh. Bay abas. Oh kanay mo ha. Lubit ka ni ko kay dako. Kaning butong ako ni ayaw pang una ko ha. Sama-sama tayo.